Juan Kapitulo 14. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka, ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo, nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo og dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita.